Mga bay, may adlaw sa tanan nato mga bay. Tirada na to mga bay kanina pong chicken wings nila mga bay nga gikan dito sa Crispy King mga bay. Ato nang gipalit dito mga bay tag 40 pesos ra din na sila mga bay. Sulid kayo mong 40 pesos mga bay oh. Dako nila ang pako diya nga baligya mga bay. Isawsaw din nato na natong gravy diya mga bay. Di pud palupig ng gravy nila mga bay. Takto pug timpla mga bay oh. Kita ninyo na mga bayo. Ato ra paksi-paksi ra sa tadeng dapita mga bayo. Okay, medyo gusla naman na ito pamahaw diya mga bayo. Matik na siya mga bayo. Pupo na po narang bahaw narang dapita mga bayo. Muna siya itong tirada rong adlaw mga bayo. Kay medyo gutom naman na ito pamahaw diya. Dalikya at tagpalitan na dito sa tanhay mga bayo. Matik na siya mga bayo. Sausaw na ito ang gravy na ito diya. Di paluapan na to aning bahaw na to diya mga bay. Matik na siya mga bay. Mangaon dito nyo mga bay kay medyo gusla naman itong pamahaw diyan dapita mga bay. Oh. Kita na to diya mga bay oh. Palupig ng bahaw po na to diya mga bay oh. Naapo ng wings nila mga bay. Perti pong lamia diyan dapita mga bay oh. Mangaon ta ninyo mga bay kay medyo gusla naman na to ang pamaw diya may gutom naman ta mga bay. Matik mga bay.